Maayong buntag kanatong tanan mga kaigsunan. Salamat sa Ginoo sa nindot kaayo nga panahon nga iyang gihatag sa atoa ug salamat pud sa Ginoo sa mga pagdayeg nga atong gipatugbaw diha sa Ginoo. Kabalo ko nga ang Ginoo nalipay sa diha nga magtan-aw sa iyang mga anak nga malipayon pud nga nagsimba diha sa iya. Karon buntaga mga kaigsunan atong ablihan ang atong mga Biblia diha sa Unang Juan Kapitulo 1, versikulo 1 hangtod sa versikulo 4. Atong basahon ang pulong sa Ginoo. Matod pa niya dinhi, nagsulat kami kaninyo mahitungod sa pulong nga naghatag sa kinabuhi. Ang pulong diha ng daan sa pagbuhat sa kalibutan. Nadungog namo kini, nakita og nahikap gayud. Gipadayag na ang maong kinabuhi og nakita namo kini. Busa nagbatud kami niini og gisangyaw namo kaninyo ang kinabuhing walay katapusan nga diha uban sa Amahan o gipadayag kanato. Gisugilon usab namo kaninyo ang among nakita o nadungog aron uban kanamo mahiusa kamo sa Amahan o sa iyang anak nga sa Hesukristo. Gisulat namo kini aron mahingpit gayud ang atong kalipay. Salamat sa Ginoo sa iyang mga pulong nga atong gibasa ug nagtuo ko nga kini nga mga pulong magapanalangin sa matag usa sa atoa. Ang atong tema, the word that gives life. Ang pulong nga naghatag og kinabuhi. Dulo nato ang Ginoo sa mga pagampo. Gamhanan ug dalaygon nga Dios nga ini nga kabuntagon. Salamat Ginoo sa imong mga pulong nga among gibasa dinhi sa among taliwala. Ang ako mga pag-ampo Ginoo nga samtang kami mamalandong niini, magatuon niini Ginoo, ndama ang amo mga kasing-kasing, ablihi ang amo mga pagpanabot, buboy kami Ginoo sa kaalam nga nagagikan kanimo, aron masabtan namo Ginoo ang imong mga pulong niini nga kabuntagon. Ang ako mga pag-ampo nga ang mga butang nga imong itudlo kanamo karon, niini nga kabuntagon imo kining tipigan dinhi sa among mga kasing-kasing. Aron mahimo namo kini Ginoo nga pundasyon diha sa among pagpangalagad kanimo. Salamat Ginoo. Gamita pud ko Ginoong Dios karon nga kabuntagon ingon nga imong instrumento nga imong paggagamiton dinhi sa taliwala sa imong mga kaanakan ang tanan nga mga pulong nga madungog dinhi sa taliwala Ginoo dili sa akong kaugalingon napan pinaagi sa pagmando sa balang espiritu. Salamat o Dios sa imong pagabuhaton. Hidayet kanamo o gipasalamatan pinaagi sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Kinsa man ning pulong nga naghatag kanato kinabuhi. Usayang pag makadungog tag pulong ang musantok dayon sa atong una-una kining Biblia. Actually kining Biblia pulong kini sa Ginoo. Pero kining pulong nga gihisgutan dinhi sa 1 John chapter 1 verses 1 up to verse 4 nga naghatag og kinabuhi ang atong Ginoong Hesukristo. Ang ato rang isgutan karon nga buntag maura kini duha ka butang kining kinabuhi o kalipay. Sumala sa atong gibasa, matud pa ni John, nagsulat kami kaninyo mahitungod sa pulong nga naghatag sa kinabuhi. Nagsulat si John aron ipahibalo nga dunay pulong nga naghatag og kinabuhi. O kini nga pulong mao ang atong Ginoong Hesukristo. Siya ang pulong. Ato nato ang John chapter 1 verse 1. So wala pay nabuhat bisan unsa ang pulong diha na. Ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. Kining gisgutan dinhi nga pulong dili kining Biblia. Ang pulong gisgutan dinhi ang atong Ginoong Hesukristo. In 1 John chapter 5 verses 11 up to verse 12, ingon siya, he who has the Son has life. He who does not have the Son of God does not have life. Ang pagpamatuod mao kini. Ang Dios naghatag kanato sa kinabuhing walay katapusan ug naa kini sa iyang anak. Ang midawat sa anak may kinabuhing walay katapusan. Apan ang wala modawat sa anak sa Dios wala makabaton sa maong kinabuhi. So ang pangutana, unsaon man pag-angkon sa kinabuhing walay katapusan. Di ba sa atong giingon kaganina, si Jesus mao ang naghatag og kinabuhi. Na kung siya ang naghatag og kinabuhi, unsaon man nato pagpakabaton ni anang kinabuhi. Sumala pa sa giingon sa 1 John chapter 5 verses 11 to 12. Ingon siya ang Dios mo'y naghatag kanato kinabuhing walay katapusan.
O kini nga kinabuhi, diya nato mabatunan sa iyang anak. O ingon siya, katong naa si Kristo siyang kinabuhi, naa ang kinabuhi. Apan siya nga wala mo dawat sa Dios, dili siya makabaton og kinabuhing walay katapusan. Kung imong tan-awon, ang tao makabaton lang siya kinabuhing walay katapusan kung mutuo o mudawat siya sa atong Ginoong Hesukristo. Mao na makaigsunan ang gisulti sa Balang Kasulatan. Eternal life, spiritual life is obtainable only in one person. Kinsa ni nga tao? Jesus, the Son of God. If we do not have Him in us, we are spiritually dead. And we will not be able to obtain spiritual life from God in some other way. Buti pasabot ang kinabuhing walay katapusan, dili nato makaplagan sa lain nga mga paagi. Uban mingon, maluwas ang tao, pinaagi siyang pagkabuutan, maman ang prinsipyo sa tao karong panahon na. Ang ilang prinsipyo mingon, na bahalag wa ko nagsimba, basta kay nagbuhat kong matarong. Bahalag wa ko nangalagad sa Ginoo, basta kay buutan ko nga pagkatao. Ang pangutana, mao ba na ang gingon sa Ginoo nga maluwas ta, makabatuntag kinabuhing walay katapusan tungod sa atong pagkabuutan. Akong balikon ang iyang gingon ini. And we will not be able to obtain spiritual life from God in some other way. Klaro, nga dili nato makuha ang kinabuhing walay katapusan sa lain nga mga paagi. How can we expect to receive it if we reject the one and only source of it? Yun siya, unsaon man hato pagkabaton ni ini nga kinabuhi kung atong gibaliwala ang tinubdan ni ini. Buti pasabot kung wala ka mosalig og motuo ni Kristo, dili nimo mabatunan ang kinabuhing walay katapusan. Mao na ang kabatuoran mga kaigsunan ko. In John chapter 3 verse 36, Juan kapitulo 3 versikulo 36, ingon siya, whoever believes in the Son has everlasting life, and whoever refuses to believe the Son will not see life, but the wrath of God remains on him. Ingon siya, kinsa katong wala mo to sa anak, walay kinabuhing walay katapusan. Kinsa katong nagsalikway sa anak, o wala totoo sa anak, dili makakitag kinabuhi. But the wrath of God remains on him. Apan ang kapungot sa Dios magapabilin diha kaniya. Ikaligot-gotan ug ikapungtan sa Dios ang tao nga way pagsalig sa Ginoo. Labi na bitaw ka nang giwalihan ka na sa pulong sa Ginoo, nakadungog na ka sa pulong sa Ginoo, pero wa nimo tagay pagtagad, ang kapungot sa Dios anaa kaniya. Whoever believes in the Son has everlasting life. Katong nagtuo sa anak, nga mao ang atong Ginoong Jesucristo na ay kinabuhing walay katapusan. And whoever refuses to believe the Son will not see life. Dili katong ni baliwala ni Kristo, dili siya makakitag kinabuhi. But the wrath of God remain on him. Apan ang kapungot sa Dios magapabilin diha kaniya. Siguruho nato kung tinuod na bagyo ang atong pagtuo diha sa Ginoo. Basin nun niya, o nagsaligta nga, nagsige na tagsimba, pero ang atong pagtuod ay dili pa tinuod, mo nang giingon nga, di kita makakita kinabuhi, sumalap pa sa pulong sa Ginoo. Di kita makabaton og kinabuhi. Ikaduha, kining eternal joy. Kining kalipay. Kining kalinaw nga mabatunan sa usa ka tawo. Sagad sa tao mangitag kalinaw, mangitag kalipay. Daghang mga tao nangitag kalipay. Ang uban, makaplagan kuno nila ang ilang kalipay pinaagi sa ilang mga paglingaw-lingaw sa kalibutan. Muna ang uban, dili mga lagad sa Ginoo, kay gusto magtagbaw sa mga butang diri sa kalibutan, kaya ang ilang pagtuo naa dinha ang kalinaw, naa dinha ang kalipay. Apan, kinsa man ang makahatag og tinuod nga kalipay. Sumala pa sa atong teksto sa unang Juan kapitulo 1 bersikulo 4 ingon siya, gisulat namo kini aron mahingpit gayud ang atong kalipay. Nganong nagwali si John sa ebanghelyo, aron nga ang tanan nga mga tawo makakaplag kang Kristo
makabaton og tiunay nga kalipay diha sa ilang kinabuhi. Kay ang genuine, ang tinuod nga kalipay nga dili kaya langkaton diha sa imong kinabuhi. Kay kanang kalipay nga mahatag sa ato sa kalibutan kanang for example, ang imong gituohan nga kalipay kanang makainom ka. Limtan nimo imong problema. Pero pag human mahuwasan ka, balik na pud imong problema. Ang uban moadto sa mga kalingawan para malingaw. Pero pag uli mao ra gihapon nga kinabuhi. Pero lahi ning kalipay nga gikan sa Dios. Kini nga kalipay, dili kini basta-basta nga malangkat sa atong kinabuhi bisan na ata sa mga problema. Bisan na ata sa mga kalisdanan. Kini nga kalipay magapabilin. Matod pa sa Lucas kapitulo 2 bersikulo 10. And the angel said to them, "Do not be afraid, for see, I bring you good tidings for great joy, which shall be for all people." Mao ni ang tinguha unta sa gidungang tanang mga tao makakaplag niini nga kalipay. Usay gingon so sa kaanghel, ingon siya, mao ni ang ahang balita among gidala kaninyo. Ayaw kahadlok. Tan-awa nagdalami kaninyo maayong balita og dakong kalipay nga kini alang sa tanang mga tao. Juan kapitulo 15 bersikulo 11 ingon siya, "These things I have said to you that my joy might remain in you, and that your joy might be full." Doon ay mga Kristohanon, matinga kung anong wala sila kalipay diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Na mga Kristohanon, nganong bukat man ang pagpangalagad sa Ginoo. Kung sa kahinungdan, kasi inyong tanaw. Doon ay uban kapoy yung pagpangalagad sa Ginoo. Pero na uban, nga dili kapoy yung pagpangalagad sa Ginoo. Muna nga itong pa-balansyon mga kaigsoon. Kunya, ingon siya, it was a joy that came from perfect obedience to God's will. This joy, He wants all of His people to experience. And obedience is the only way to experience it. Tanawa, it was a joy that came from perfect obedience to God's will. Kini di ay nga kalipay mo abot sa usa ka tawo kung nagmatinud-anon ta diha sa Ginoo o nagmatinud-anon ta diha sa kabubuton sa Ginoo. This joy, He wants all His people to experience. O kini nga kalipay mo'y gusto sa Ginoo masinatian sa iyang mga katawhan. And obedience is the only way to experience it. Masinatian daw nato ni nga kalipay sa atong kinabuhi kung matinud-anon o masinulundon ta sa Ginoo. Pero kung ang atong kaugalingon kanunay may masunod, di gyud ta makasinati niining kalipay nga gisgot na nato karon. John chapter 16 verse 22. Aplihin ninyo ang inyong mga Biblia. Juan kapitulo 16 bersikulo 22. Mausab kini ang mahitabo kaninyo. Karon naguol kamo apan makikita ara ako kaninyo pag-usab ug malipay unya kamo pag-ayo kalipay nga walay makaagaw gikan kaninyo. Kini nga kalipay dili kaya lang katon sa problema. Dili kaya lang katon sa kaguol. Dili kaya lang katon sa nagkalain-lain nga mga kahason nato dinhi sa kalibutan. Mo nang giingon sa Ginoo Akong balikon pagbasa. Mausap kini ang mahitabo kaninyo. Karon naguol kamo apan makikita ara ako kaninyo pag-usab ug malipay unya kamo pag-ayo. Kalipay nga walay makaagaw gikan kaninyo. Bisan ning yawa dili niya kaya ni agawon sa atoa. Upito ni Kristohanon bisan unsa ka problematic nangalagad mo simbagyapon sa Ginoo tungod niini nga kalipay nga gihatag kanato sa Ginoo. Galacia kapitulo 5 bersikulo 22. Ingon siya, but the fruit of the Spirit is love, joy, peace, patience, endurance, kindness, goodness, faith. Mao na ang mga bunga sa Espiritu. Buti pa sabot kung ang usa ka tawo nagtuo sa kinasingkasing diha kang Kristo, gitagaan siya sa Ginoong Espiritu. Ug kanang Espiritu nga gihatag sa Ginoo sa iya, mohatag kaniya bunga sa kalipay, bunga sa kalinaw, bunga sa pailog, bunga sa pagkaminantuson, bunga sa pagkamaayo, bunga sa pagtuo. Joy is the result of truth received into the heart and practiced in the life. Kini nga kalipay kuno matod pa niya dinhi,
Joy is the result of truth received into the heart and practice in the life. Buti pasabot nga kini nga kalipay mabatunan nato kung gidawat nato ang kamatuoran. Unya dili lang nato gidawat ato ning gi-practice sa atong kinabuhi. Atong gikinabuhi ang kamatuoran. So John writes the truth to them which he had learned from Christ, complete knowledge of the truth of Christ, and complete obedience to it will mean complete joy. So, gisulat ni John nga kamatuoran nga iyang na-learn diha kang Kristo. Kining kumpleto nga kahibalo, kumpleto nga kamatuoran diha kang Kristo, o kumpleto nga pagkamasinulundon ni ini diha sa iyang kinabuhi. Unang kita nga Kristohanon, hinumdum niya, mabato na nato ang kinabuhing walay katapusan, pinaagi sa pagtuo kang Kristo. Si Kristo Jesus ra gyud ang makahatag niya na kanato. And then kining kalipay, kalinaw, diha gyud pud nato mabatunan kang Kristo. Ug kini nga kalinaw o kalipay, mahimpit lang ni sa atong kinabuhi kung atong gikinabuhi ang mensahe sa Ginoo nga kanunay natong madungog. Salamat sa Ginoo sa iyang mga pulong nga atong nadungog niini nga kabuntagon, ang akong mga pag-ampo nga unta kini nga mga pulong magpabilin ng ta nga buhi diha sa atong mga kinabuhi aron dunay tinuod nga paglaom ug unya makabatuntag tinuod nga kalipay diha sa atong mga kasing-kasing. Dalay ko ng Ginoo sa walay katapusan ato siyang duolon pinaagi sa mga pag-ampo. Dalay ko gamhanan nga Dios. Salamat Ginoo sa imong mga mensahe niini nga kabuntagon nga akong mga pag-ampo nga imo kadtong silyuhan diha sa among mga kasing-kasing aron kanang kalinaw nga gikan kanimo, kalipay nga gikan kanimo, magpabilin kanunay diha sa among matag usa ka mga kasing-kasing. Salamat Ginoo sa imong mga pulong nga among nadungog karon. Dalaygon ka sa walay katapusan, among king gipasidunggan, gipasalamatan, pinaagi sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen.